Buntag na po mga angkol. Domingo karon. Ato ta sa kanang trending karon diri sa Bislig ba? Bislig mga Agoy, Surigao del Sur. Puting Balay. Domingo ro niya, ulan-ulan, kami kaulan. O, patuta sa Puting Balay. Sa Forest Drive. Pinag-iyahan. Sa Pamilya Sanglay. Along the way, no? Giaptan mig ulan. Kusog-kusog yun na ulan. Sayang, Domingo unta. Sige ra. Musulod ta diri sa Forest Drive Gate 1. Timana na to, no? Forest Drive Gate 1. Diri ta mo turn sa Gate 1. Medyo rough road lang diri sa kuan mga angkol, no? Medyo rough road lang diri sa pagpasulod nimo sa Gate 1 sa Forest Drive. Kani naman gid na siya sa una pa. Feel we're close enough. Muna siya ang Lasal School. Sauna, no? Mag-recollection sa una pa. Diri man ko to. Mga ampo-ampo bitaw. Mag-recollection niya. Sulti-sulti sa mga kasakit. Maghilak-hilak. Maghilak-hilak. Siyaw, maghilak-hilak man sa una, no? Apil to sa grado. Ayo. Ayo. Sunod na rin sa Puting Balay. Ay, mau kita ya. Nahiro. Nahiro. Best friend. Best friend. Atras gol. Maligsan guys, pwede rin. O sige. Napo di banda-banda diri, oh. Pamilya bitaw kana mga gagmay nga mga gathering. Aw kanang namoy mga gagmay lang mga group ba. Lindot gid na lugar, recommended.
Oh, kanang walay sa Pasko rin gabi. Ako tanaw na mga kwarto dito taon-taon kung si Dagway ba. Pero diri sa gawas, okay na. Barato ra ba yan diri? Inquire lang mo diri, oh, message lang mo sa ilang page. Ano sila page? Wala silang page. Na ilang dormi type daw dito nga. Dormi type daw dito nga. Rooms. Ato na tanawon karong taon-taon kay. Pila ka ba? Bot. Wala, bisa kita magkaraw-karaw kay bagor beta ni abot. Sampa ra beta diri kay kauban ben sa akong mga asawa ay mga bayan tropa niya. Kami nagapas-apas diri. Hoy. Kana bitong mga party crashers. Mga truck, mga okasyon niya bisa gua gihagad mo. Patay mo nang kanang mo pa game mo lagi imbitar. Gimbitar raw niya, gimbitar pa yun. Mapag-iarang ka. Ang kalipay. Mura na hinugi ang birthday. Ingana ko permi. Anaw na to niya mga kwarto ha. Nya, di sa kita magkaraw-karaw kay bagura beta ni abot. Pakuan sa tama, pachup-pachup atuan. Mau gina sila na green town yan. Ako ni apas na ni Remy ba. Laay mga kayo sa balay. Ato na puting balay daw. Ato na dito. Huwag yun, nakagad ang kaon. Gagad na mo kayawa. Gagad, bitaw. Namakaw na mo kung nidaan. Hindi balay. Gitulugan naman ini nila gabi diri. Okay ra siya. Pwede ra gid diri no overnight grupo mo. Yan diri na matulog, pwede ra na ere. Pwede mo magluto. May bilyaran, may table tennis, may swimming pool. Barato ra pa kayo, murag 3,000 ra ni diri. Kamong mga bana, ay mo kapasapasan yung asawa. Kung diliin yung lakaw, hindi mo makapil-apil. Grupo kayo yung asawa maglaag, overnight. Kung mga bana, ay mo makapasapas. Mga wala pa nakanain, no? Kaya tingin ninyo dere. First driver, gate 1, sulod mo sa gate 1. Street. Pag abot nyo sa Lasal, tapad na Lasal, wala dayon.
Sir, pwede mo utana, sir? Oh, saman. Kailan bayad dire unsa may mga impormasyon dire nga. Ato nga ngay may balan. Sa isa kalibo, couple, Oo. nagamit mo sa room, nagamit mo sa space. Couple na siya. Sibot duha mo kamo. 1,000. Sa kalibo na siya. Sunod Sa 2, 5, sa 2,500, 7 persons. 7 person. Kalibo mo sa room. Sa 2,500. Magagamit mo tanan. Mga gamit tayo puntanan. Yes. Sa 3, 5, Sa 3,500, 10 to 15 person. 10 to 15 person. Magagamit mo tanan. Salamat kay sir ha. Wala pa. Ah, wala pa. Ano may dugang impormasyon? Hindi ka Kung kapitsugi ka, Uy. additional na pagpalok. Pastilan niya wa. Salamat sir. Nasa libilyaran. Oo. Una po sa tinisan. Iyaw mo na. Sa pagkamaligo, wala po sa swimming pool. Sa ligo lang. Ligo lang. Parapil na siya sa imong entrance. 5,000 o 3,500. Salamat kay sir. Sige, pasin na.